Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon atong pagka-reaksyonan ang naiusa ka video nga ako nakita taod-taod na ni, pero atong pagka-reaksyonan kay nindot mo gunagayo, nindot ang ilang singer. Nindot kay ang kanta nga mga bata pa ni. Mga estudyante sa STI. Seniors, mga STI seniors. Kanta sila ani, ang ilang kanta mo ang Kathang Isip, ilan ni mao ni ilang pagkakabiran sa bin and bin. Okay, atong magsugod ta karon, pero pag-expect mo nga atong putol-putulon gihapon ha, kay para tumanta para dito maka-copyright. Sa mga bago di nga wa pa naka-subscribe, subscribe na mo, i-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod ng mga video na atong i-upload. Paki-like na lang po para rekomenda ni YouTube sa ubang mga tao. Okay? Sige. Pero, kini kung kamo di mo ganahan nga na nag-react, pwede ninyo tanawon ang full video bali ani sa original nasa atong description. Okay? Sige. Nagsugod na tawa naman tayo lang gihuwat. Okay. Intro. Okay, so good na ta. Kapo sa mga gitara po do. Ang kagwapo na yung tingog ng bataan eh. Okay. Gwapo kayo na murag naaran ni sila sa ilang eskwelahan bali nagkuan. Oo, sa eskwelahan na bali ni sila. Gikuan na nahimulsa ra. Kapag kagwapo kayo. Okay. Wapo sa kong gitarista po do. Wapo kayo yung pagkatugtog po. Gamitan na bali nila guan. Drums o kanin sa itawag ani. Wapo. I-comment ninyo, i-comment kung taga-diin ni sila. Gwapo sab kayo mga tapod. Ikuan ninyo kay kung taga-diin ni sila, okay sa mga panganan kay grabe kanindot kay pagka kuan ning okay ning gatindog nga kuan. Lalaki, grabe kanindot tingog ni dako ba, pero pangkuana na sa yang nahimulsa ra. Grabe kanindot kayo. Pero simple lagi na sila sa kuan, naras bali sila sa eskwelahan nagkuan ani. Sa eskwelahan ra ni nila.
nakasinabot kintahay nga kuan o padayon ta. Okay. Na may babae diha mo kanta po ng babae. May babae ani. Ini nga kanta ha. Basing kauban na po din nila. Okay. Kuha gaya niya ba? Diba yung tingog grabe ka one murag nakadungog naman kanang sa bin bali. Bin man may nagkuanan eh. Nindot kayo eh. Ang yung tingog kapariha gid. Kapariha gid sa original ba? Nindot kayo. Yaking sundog, halos sundugon magini tanan gyud. Palsito pa. Okay. Oh, gitarista gendut. Guwapo. Okay. Guwapo sab kayo, guwapo. Asa na kaani sila no? Tataw na po nga video. Ako lang gikuan ba kaya ang uban nga wala nakakitaan eh. Guwapo sab. Guwapo. Nagkagrupo ni sila. Okay. Gwapo gano po. Diba? Gwapo? Okay. Atong nadungog na po. Ang isa na po ka video nga atong natanawan na po nga atong i-share sa inyo. Atong pag-reakan. Ini nga video, taod-taod na ni siya. Pero ako nang gi-reakan otro kay ginindutan po ko kay kani mga bata gabi naga po talent sa pagkanta gihapon pero magkana ko ba nga asa nakakaron sila ani asa sila karon. Oo, nagpadayon ba sa ilang pagkanta o kanang nana sila ilabang giporsige ang ilang pagkanta ay nagkagrupo man ni sila kini sila nga mga estudyante ni sa STI mga seniors na sila. Nakaana ko ba nga grabe ning mga batan una hinoon ana magino nga batan nun kay bisag sa ato sa una sa ato pa mga panahon may inaana man tapo kanta-kanta na maggrupo man ta so kini sila nakakuan gid pero nindot kay tingog ilang singer eh. Comment niyo ba kung kinsa pangalan ning aning bataan eh. Oo, nindot kayo. So ang gitarista pod pagka nindot kay mo tugtog pod okay kayo. Okay, nindot mo tugtog ang gitarista. Wala pa ikuan. Iya pong kuan po ng kuan gid sa puno sa kuan original bali. Diba? Oo. Nindot kayo. Oh, i-comment niyo kung unsa inyo kasulti sa atong video karon. Kung kuan request na lang po mo kung unsa nga mga video nga atong pag-reakan sa sunod para atong mahimuan. Okay. Sige. Dito taman. Angkot sa sunod. Ay sa day.
mabag-o diha nga nagtanaw, mabag-o diha nga wa pa nakasubscribe, subscribe na mo, i-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod ng mga video nga ating upload. I-like na lang pod kay para i-recommend ni YouTube sa ubang mga tao nga wala pa nakatanaw ni. Okay? Sige. Dara taman. Hangtod sa sunod kini si Injans TV. Proud Bisaya. Peace out. Pasensya ka na sa mga